Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? O karon day, no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa. Ako day ning basahon na pipila nga nag-comment, si Rocky Vlog. Salamat Lord, salamat sa pagpaminaw, Rocky Vlog, no? O kang Mirialyn Corbera. Salamat sa pag-upload sa drama, DJ Lex. Mao lang na akong lingaw habang nagtrabaho ko diri. I'm listening from Saudi. Asa ka napita sa Saudi, Lord? Salamat kayo sa pagpaminaw, no, Mirialyn Corbero. Thank you kaayo. O kang Hugoterong Vlogger, salamat Lord sa pagsumpay. Salamat sad kaayo sa pagpaminaw, no, Hugoterong Vlogger. O kang Juan. Si Mikay doon siguro ang anak sa hari. Daghang salamat, Kuya Lods, from Taiwan. Okay, salamat kaayo, no, Juan, sa pagpaminaw. O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, nia ang laing sumpay ning sugilanon. Perlas sa Bukid. Oo. Ay lagi paghila kay musamot ka bati imong naong. Ay dili na ka cute nimo naong o basta mo hilak ka. Luna sabi. Kaduog na to. Ayaw lagi ko na ako naa nga nausab ang imong naong. Total, kami ra man sa makakita sa imong naong. Wa may lain. Sige. Di lang ko mag-uul. Basta sure mo ha. Cute ko. Cute gani. Cute lagi ka nang naong nimo nga murag pudol. Ay, kakumuton man gani ko si mo naong, bebe. Kakumuton ko ka cute. Nga, sa may plano ni Muro ni Kay. Ay akong gusto nga anhi lang una tining dapita. Mao na ni mamahimot ang Pinoy anan. Aw, mao magkay mong gusto. Pero, Unsa naman sana pero-pero nimo to? Aw, wa man. Oo, ato na lang kung anaron ang atong kaugalingon ini dapita. Sa pamay mahimo nako. Nindot ko ang tagipanghagis. Pero, sa mga leading man man ko. Bisad maayo. O bitaw, bati-bati. Mao na to. Dili gid maayo nga manghagis ka. Ah. Human na kasi mo trabaho? Ah, sige sawa. Ato na lang mus gawas paghuwat sa akong tawag. Buta na sa suwahaw. Makasabot sa dihig imong sultihan sa. Og siya makatabang nato sa pagbantay sa mahal nga Reyna. Hinikay, tanawa na ko ng kamot sa Reyna. Nagbitay naman lagi na. Mo gani, Oh, uy, Hala! Ah, nga nang nahagbong man iyang kamot gikan sa kilid. Mao na nakapahibong kaayo ni Kay. Huwag ko mangilabot, ana. Nga ikaw, Lola. Wasa ka mangilabot kay nahibong ko ka. Mo gani, Ikaw rin kayo makapangilabot, ana ni Kay. Wa ko mo dool sa Reyna karong buntaga to. Hala, kung mao ka na, Makahimo ni siya paglihok. Mahal nga Reyna? Mahal nga Reyna? Ikaw bang mihagbong sa imong kamot? Ha, mahal nga Reyna? Mahal nga Reyna. Taga migilanan nga ikaw gyud ang milihok. Wa man siya mulihok. Pero ang pangutana, kung ngano nagbitay ng iyang kamot? La, ikaw na ibantay sa Reyna karon ha. Kay manglakaw Miss Toto. Ha? Biyaan sa ko niyo dire. Ay kabala ka la. Naa ang sawa nga ibilin nako aron mo bantay ninyo. Oh, may tabo-tabo na mo sa bay karon. Pirmi man gyud na nga dunay tao diha. Ay, kuyawan ni mo nga pagka sundaw sa. Hmm? Magbuot ka kung asa ka magpaso-paso. Oh, prinsipe gud ko. Mao nga gihatagan ko gigayon sa ari nga magpaso-paso lang. Oh. Ako sa taga din nagugkos gingharian. Patingog na sa dantong pita. Dunan sa tingali ka sa ulugan. Ay, murag doon na sa kalihukan ni Dispalasyo na. O klaro na lang kayo. Dali na yan, Doy. Adto ta tungod sa dakong biranda sa hari. Ana na mogawas ang hari karon. Kay naa naman ang lalaking magtrumpeta. Ah, dali. Tara. Maguna tas mga tao sa pagduol ubos sa biranda sa hari. To, nganong hilumon man kayo ka diha? Di mo ganahan mo kiat ni kay. Ay, naunsa man taon ka, uy. Ayaw ko'y pagpakawas paglaom. Asa naman sa tayo ni karon? Ganahan lang ko nga magsusi sa palibot inig dapita. Nga to na may utangan. Maayo ka diha kay ganahan pa ka. Ako diri? Di na. Ngano? Dili na di ka ganahan nga makig-uban nako. Oh, wala noon. Ganahan ko. Pero, hindi kay ayaw na. Do? Oh, nga naman ka. Huy. Unsa may imong gihinuktukan? Wa ko maginuktok ni kay. Doon ako'y gipamati. Unsa may imong gipamati? Kanang kasikas ka kahuyan? Kanang mga langgam? Di, kukuan, may nabati ko. Unsa may imong nabati? Murag tingog, Ros. Tingog sa trumpeta. O unsa? Tingog sa trompeta? O wala gyud ko'y nabatian. Na, yun. Murag, nakabati ng waron. O, diin man ka makabati. Sa palasyo ni Haring Burak. Tinuod ka to? Trompeta sa palasyo ni Haring Burak ang imong nabati? Oh, lagi. Trumpeta, gyud. Mura maranog nanawag. Nanawag? Oh, maura ng trumpeta kung magpatapok sa mga tao ang hari. Pero nga nang nakabati man ka, ako wa man lagi. Ikaw naman hinuon ang dunay gahom karon to. Ah, kakusog aron wag gyud ka makabati. Wa lagi ko'y nabati. Nana, nahunong ng trumpeta. Migawas na sa biranda si Haring Burak. Ug na siyang kilid si Madam Bakukang. Oh, gupaharas bruha. Wala, klaro na kay nga mabulahan na kita ini. Mga gisakpan ko gigharian. Pamati kamo sa akong pahibaw. Sa makay Ako pahibaw niya. kamong pahibawon sa maabot namong panaghiusa ni Prinsesa Rosa. Oh, ay, ayos bruha. Sige, gisisi ba ba? Kamong tanan, imbitado sa maabot namong kasal. Yes! Makasal lagi sila! Mabulahan lagi dani, noy! Libre nga magasod sa adlaw sa akong kasal ang mga dumuduo. Wala! Kasal lang yun! Yes! Wa naman ang trumpeta. To, ikaw ra ginakabati is trompeta to. Unya, saan mo tayo ni? Luwas ra tayo ning dapita. Kay pangpang na kanang nasa unahan, dili ba? Oh, pangpang na kana. Adto na sabta sa pikas bahin magsusi. Hala, asam ka paingon tong ubang mga sundao sa hari? Aw, doon na gyud gisugo ang hari. Aduna ko'y laing pahibaw. Uy, asam ka nang ipaybaw ni Haring Burak? Kinsa kaninyo ang makabasa og sinyas sa amang Oh. akong papremyuhan. Eh, ako! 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 Kamong duha, Kini, saka kamo diri. Dali na yun, uy! Manakarata, dali! Mahal nga hari! Ah, Ikaw kini ang ako, ang igsuon ni Prinsesa Rosa. Eh, ako sama ang nagbaligya nila. Aniya kapaliay sa kong ginghariang tiguang. Oh, mahal nga hari. Tungod kay, nakauyon ko nini imong gingharian. Labi na gyud sa imong pagpadagan ni. Malinawon kay kining dapita. Ah, nganong nangutana ka man kung kinsa makahubad sa sinya sa amang, mahal nga hari? Gusto ko nga hubaron ninyo ang ipanulti sa maabot kong reyna. Oh, Unsay buot ipasabot diyan ang iyang gisinyas? Ah, gusto siya nga himuon ko nimong usa sa imong magtatambag, mahal nga hari. Ingon masab ko, mahal nga hari. Sige. Gikan karon, kamong duha, apil na sa motambag kanako. Salamat nga mahal nga hari, salamat. Nakasabot gyud kamo sa gisinyas sa ako umaabot nga reyna. Oh, ako maging danak tong nabtan kay. Asa man ka paingon kining lapad nga dano? Mga tono baros kabayo nga nagmarcha sa yuta. Oh, ayaw na ni kay. Unsa naman sad to? May nabati na sad ka? May mga tunob sa kabayo nga nagpaingon din eh. Tanawa to. Mga sundao sa hari. Nakabayo. Tago, tago! Masin, manakop na sila. O madakpa na sabta. Dali, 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 dali! Pa! Manago na ta! Dali, dali! To, timpa. Murag, dili man na sila manakop. Nagdala sila bandila nga puti. Oh. Surrender na tinggalan sa kontra. Mga tao nga nagawas sa kasagbutan. Mga bulingit nga tao. Doon na sila makililim mo sa ining planetahan, no? Pabati ka mo! Adunay umabot nga kasaulugan sa palasyo ito. Og kamong tanan ang imbitado. Imbitado ta? Kano sa? Kano sa kasaulugan? Doon ay party sa palasyo. Pagkakasmon ang mahal nga Haring Burak. Aw kina ang kasaulugan. Og ablihan sa hari ang dakong pultahan nga nagadawa. Alang kaninyong tanan nga gustong mo saksi ug motanaw sa bag-ong rayna. May bagong rayna ang hari. Sige. Pag-isulti ka mo sa maabot ako, reyna. Kay paandam ko na ang among kasal. Mahal nga reyna, ang hayaan na nimo sa imong gisulob, eh. Eh, bitaw. Matahom kay ka. Mauna kini ang akong gisulti kay nimo. Ako ang mahimong reyna ug kamo ang mamahimo kong sinali. Kana yun. Maayo gyud kang ikasabot, madam. Wa gyud mi nimo kalimti. Gamit ko kamong duha sa akong mga plano. Unsa man gyud imong plano, Madam Bakukang? Akong angkonon ang tanang gahom ni Haring Burak. Oh. Ug himuon kong ulipon ang ubang mga kingharian. Uy, kadako anang maong trabaho unon, madam. Mao kaya ang akong gusto. Mamahimo kong rayna sa tibuok kalibutan sa lampirong. La! La! Lola! Hain man ka! Oh, dahil ako ay! Lako! Oh, unsa naman ang inyong lakaw? Eh, gisulti ni Lola ni Kay sa atong nadiskubrihan. La, may umaabot nga kasaulugan sa palasyo. Og imbitado ang tanang tagagawas. Oh, unsa man ang kasaulugan na? Kasal ni Haring Burak. Unsa? Oh, uy, Oh, uy, Lola! Hala! Dali ang pariya to. Natagak gikan sa lamisa pagdali. Ano natagak mo nang awam na natuilabti? Hala! Tanawan ninyo ang kamot ni Reyna Santan. Oh! Nagbitay na sa biyang sa kamot. Posible nga siya miwaklis lang parilyas lamisa. Unsa? Mahal nga Reyna Santan. Ikaw bang nakaingon nga nahug ang laparilya gikan sa lamisa? Buam gyapon siya mutubag. Ay, buot ipasabot ana nga dili siya ang nakahagbong sa lamparilya. Kung dili siya, Lola. Kinsa man diay? Ay, husto sa tuod, no? Ikaduhang pangutana, ngano nagbintay man siya ng iyang usa ka kamot? Posible nga mao ka na nakaingon nga nawakli ang lamparilya. Unsa? Unsa to? Kitang tanan. Nakita man gyud nga naa siyang kilid ang iyang wang bukton ganina. Unya karon, kung bitay naman na. Unya, nagbung ang kining lamparilya. To? Oh, La! Oh, Makalihok ang si Reyna Santan siyang kamot. Tanawa ninyo! Uy, oh, uy! Hala! To? La? Hala ka! Tanawa ang kamot ni Reyna Santan. Nagkumo na kini. Uy, mura man ni siya nasuko. Husto ka, La. Nagkumo siya og murag nangunot ang iyang agtang. Mao, Doon na gini siya gisukan ba? Di lang siya makamata. Reyna Santan? Reyna Santan, ikaw ba ginang nagwaklis lamparilya? Wala siya milihok ko. Mahal nga Reyna, paningkamot nga makalihok ka bisan sa imo lang mga tudlo. Mangutana ko nimo ha. Kung motando ka, luagi ang pagkumo sa imong kamot. Matir gid gali ni siya nato. Mahal nga Reyna. Nakadungog ba ka nga kaslo na si Haring Burak? Kung motando ka, luagi ang imong kumo. Oh, la. Oh. Lato! Makabati na siya nato! Makasabot na siya sa atong gipanong. Ug nakabati siya sa imong pangutana bahin sa hari. Kay miluag magini ang kumo. Sige, panikay pangutana pa. O pangutana kung pila iyang edad. Ay, naamaw ka man da ito. Oh, Oo, og dili na ang mahimo niyang tubagon. Dili na siya makasulti kung pila iyang edad. Taro nga sa kuno ng pangutana nimo ba? O day tuod no. O dili ram day mahimo niyang itubag. Mahal nga Reyna, gusto ka ba nga makasal ang hari sa lain? Kung dili ka gusto, bukhara ang imong pad. Oh, Hello? Gibukhar niya iyang pad! Sa ato pa, dili siya gusto nga makasal si Haring Burak sa lain. Dili na gyud makalingkawas nako ang hari. Madam, unsa may among papel kung maray na ka, ha? Kamo ang mamahimo kong sinaligan. Ikaw, Elmo, ang akong sinaligang magbalantay. Ah, personal bodyguard ko nimo, madam. Unya, ako. Ari gihapon ka sa akong kilid, Andoy. Ikaw ang mahimo kong magtatambag. Mahal nga Reyna, amo ka ng ati Manoy. Oh, sige. Musugot na siya nga inyong atimanon. Lakaw na ako igsuon. Patimanan sa mga dama, aron mahimo ka ng hingpit nga rayna ug mang adlaw. Wa na. Kita na ang labing bulahan ini napita Elmo. O ni, ug kung may gahom na si Reyna Rosa, una kong buhaton mo ang pagpangita ni Nikay. Usa. Mahal nga Reyna Santan, may lain pa kong ipangutana nimo. Sige, pangutana pa siya ni Kay. Ay, nga nung ikaw may mutubag tuto. Ay, oo, di no. Excited lang ko nga may baw sunod sa iyong itubag sa mahal nga reyna gud. Mahal nga Reyna, gusto ba kang pugnan ang kasal sa hari sa laing babae? Nganong ka na may magipangutana ni Kay? Kung gusto ka, kumuha pagbalik ang imong kamot. Oh. Ito na. Problema na ni. Gikumo sa mahal nga reyna ang iyang kamot. Buot ipasabot nga dili siya musugot nga magpakasal sa lain ang iyang hari. Unsa may nakaon sa hari? Nganong nagminyo man dayon siya? Ingon sa dili sa ko makatuo nga magminyo ang sa lain ang hari, Lula. Unya-unya, unsa may buhaton nato ini ron? Kinahanglan mapugan ang kasal sa hari sa laing babae la. Unsa? Uy, unya, unsa may atong buhaton karon? To, maghunahon na tag paagi. Unsaon nga makasud ta pagbalik sa palasyo. Unsa? Pero, ini kay, sura na atong buhaton eh. Way lisod kay liding man magkakado. Lula sabay. Oh, way liding man oy nga kanang tapulan. Ako na lang mosud og balik sa palasyo. Unsa? Uy, di may mo ni kay. Pero kung moadto mo sa palasyo, kami og ang reyna, asa man ma? Anhi lang mo dinhi la. Si Sawana og Puti ang mobantay ninyo. Unsa? To, pangandam na. Kay mobalik ta og sud sa palasyong itom. Nikay, di ka managa ng mga tao nga makita sa kong naw. Pagtabon na gid og maayo anang panapton to. Nahadlok mo ko ni kay eh. Unsa may gikahadlokan mo? Basta, nahadlok ko. Murag dunay nagpaabot na to nga disgrasya sud sa palasyo. Unsa? Mao na akong gibati ni kay. Mga, di lang tingay itong balik og sudi sa palasyo eh. Kung nahadlok kang musod og balik dito to, pabili na lang ka dinis kakahuyan. Ako na lang ang musod sa palasyo. Uy. Di sa mahimo ni kay eh. Kuan, igo na nagpahungaw sa akong gibati ni kay. Ang tinuod, ganahan lagi kong musod balik sa palasyo ba? Ganahan kong tanaw balik sa mga gutom nga buaya nga sa suba ba? Nga galibot sa palasyo. To, ayaw ka oo sa pag-angkon nga nahadlok ka. Makasabot man ko ba? Labi na nga. Cute nga iro ng naong nimo. Ah, kay sabay. Pinumduman sad ko ni niyang talagsaong di malas nga miabot sa akong kinabuhi. To, anhi na lang kas gawas. Sige. Oh, uy, uy. Nikay! Nikay! Hala, duor sis Nikay. Bahala lang eh. Tubunan lang gini mayo akong naong. Sundan ako sa Nikay. Anong madlok pa man ko nga? Bati na mo kong naong. Ha? Pagkadagan sa pagkaon nga giandam sa lapad og taas nga lamisa. Eh, makakaon ba ka tana, no? Adto kas kusina kaon, Ay, Nay Andoy. anhi lang ko rin eh. Kay magtatambag biya ko. Ang talang magtalambag! Ano dili? Og talang suon sa prinsesa! Dili! Oo. Tuwa na. Adto na ta dito. Ah, kadako ng inasal nga baka oh, nga gipakob sa tunga. Wa mauso nila ang litsong baboy dinhi. Litsong baka gyud ang niya. Oh, Oh, Trumpita na sab. Trumpita na sab. Oh. Usod ang hari. Ingon ana ang gina. Oh, tuod no. Oh, taray. Lingkod na kamo. Ha, ingon si Madam Bakukang. Ano? Oh, di man kauban sa hari. Oh, ilain tingali ang pangasuonon og lamisa. Sa dili madugay, maangkon ko na ang gingharian ni Reyna Santan. Ug ako na ang gamhanan ni ining dapita. Ug kon magsupak-supak kanako ang hari, mamatay siya. Doon na lang ko sa kumpulahan paingon sa sulod sa palasyo. Nikay! Nikay! Oh, to, ano may apas man ka? Mahadlok man ka kang musulod diri sa palasyo. Ay, nawa na akong galong, Nikay. Nagkailangan ba ka na ko, Nikay? Husto ka to. Nagkinahanglan ko si Mona ako na. Dali na. Musod na tas dakong hawanan. Malipayon kay mga tao dinhi sa sud kay. Kasal sa hari. Mao nga malipayon sila. Di day mapriso dinhi no kung mga sawa gaduha no. Lahi ang balaod ni ining dapita to. Dali, adto ta ditong dapita. May agianan dito paingon sa sud sa palasyo. Wala. Mao ning kugbaan akong mayo. Kanang musunog ito sa palasyo. Kinahanglang mapugan nato ang kasal sa hari to. Mao ka na ang atong misyon dinhi. Pero, unsaon man natong pagpugong ang kasal? Nga ang hari magyud gusto nga magminyo. Gimingaw ang tingali ni siya og babay. Kinahanglan masusi nato kung nganong kalit lang siya magpakasal sa laing babae. Ikaduha, kinahanglan masusi nato kung kinsa ka nagpakaslan sa hari. Base na munit na naskilid-kilid ang hari. To, nabalaka ang hari is pagkawa siyang reyna. Og imposible nga magpakasal sa lain nga wa pa siya makasiguro kung patay na ba o buhi si Reyna Santan. Tusab no? Kalit mo sige ning kasala? Sige, dali na. Musuot ato sa mga tao. Ah, oo. Oh, Nikay, nakapanimaho na sila sa akong bahong kwaknik. Tabo nila gyud maayo ka ng naong nimo. Dali. Tuwarang na kong haligi. Muli po tas luyo, anak. Oo, Nikay. Sa imong nauna ni Andoy. Wa na gyud kahay makapugong sa kasal sa hari ug ni madam. Ay, wa na ilmo. Tanawa ra gud ang hari, oh. Nagsige og katawa, pero, oy, murag danag ang iyang mga mata. Isog kaayong lumay. Wa, mao na. Busa, saksihan lang nato karon ang panaghiusa sa duha. Panahon na nga sugdan ang kasal. Uy, mibarog ng hari. Sugdan ang kasal. Oh. Adto diay sa hawanan at tubangan sa trono sa hari ang kasal. Nikay, Nikay, hinay lang. Kinahanglan makasuod kita sa hawanan at tubangan sa trono ni Haring Burakto. Kay nakasiguro ko nga adto dito pagahimuon ng kasal. Unsa? Dali na. Dool na ta sa hawanan. Oo, may masugutan ta. Suodan ang kurtina. Ba? Ayaw gyud paglihok. Sa may lagi katawhan nga, wa man sila magsultihan ay. Dili na lang nato problemahon na to. Dali na. Mulahos na kita sa hawanan. Mahal nga Reyna. Akong tapuhan og basa nga panapton ka ng naong nimo, ha? Ay. Mahal gyud di ay nimo ang hari. Kay dili ka man gusto nga makasal kini sa lain. Uy, ay, ay, gikumot mo nga akong mga tudlo. Ay, uy, uy, buhi eh, kini, mahal nga Reyna. Mabalik ang taon ng akong tudlo. Ay, agoy, agoy, ay, ay, ayaw ka balaka, ay lang ka balaka. Katuwa naman sila si Nikay o si Tota. Babagan naman nila ang kasal sa hari. Ah, salamat. Salamat imong gibuhian ng akong kamot. Ay, salamat taon. Nga magkasabot na ta ini, pinaagi imong lihok sa kamot. Ni Andoy, nagpaabot ang hari sa iyang trono. Og tanawa sa dapit sa pultahan. Oh, kagwapa kayo ni Madam Uy. Oh, Prinsesa Rosa sa iyang sapot sa kasal. Eh, kung wa pa tayo mibaos tinuod, no? Makaingon gyud ta nga swerte ang hari nga makasalan ng gwapa kayong babae. Eh, pagsaba. Isugod nagpaso ang reyna. Malipayon kay siya. Pila ka oras gikan karon mamahimo na gyung gamhan ang reyna si Madam Bakukang. To, nagsugod na ang kasal. Wahin na ta, Nikay. Tuwa na ang hari sa trono. Ug mipaso na og sugod ang gwapahan ng bihana gud. Puro perfect na kayang naong. Mura man ang gidrawing ang naong sa babae. Oh, bitaw. Wa kay ka makita ang princess yang naong. Kinsa man ka nang bayana? Nganong kalit mong nangasawa niya sa Haring Burak? O basin, nalumay sa iyang kagwapa. Nalumay? Oo. Husto ka to. Aw, pirmi gyud kong husto. Aw, unsa to ni kay? Husto ko? Oo, husto ka. Nga murag gilumay ang hari. Kay tanawa ang iyang nawong. Nagpahiyom siya, pero siya robot. Nagduda ko ning kasala to. Unsay mo gidudahan ni kay? Dako ning lingla. Dinhi ka lang. Ikay bulabog sa mga bisita pinaagi sa imong bako. Ni kay asam ka? Sa ito yung gisugo na ko. Bulabugo na ko ang mga nananaw pinagi sa kong baho. Aw, di, bulabugon. Bah! Anak ko ng usa ka lamisa nang dunay bakanting lingkuranan ay. Di ako mabarag. Humot ko siya. Kapa-kapa, kapa-kapa. Ah, humot kayo sa, humot ka. Ako to, ako ni. Ako ni, humot kayo. Naara. Doon lang ako sa trono sa hari. Ari ko sa luyo agi. Nagubot na ang mga tao sa baho ni Toto. Higayon ko na kini. Niyan ako sa luyo sa hari. Mahal nga hari. Mahal nga hari. Pamati. Buhi si Reyna Santan. Buhi ang imong Reyna. Busa ayaw pakasal ni anang bayhana. Nakabati ka ba nako, mahal nga Haring Burak? Oo. Nalimot ka ba ni Reyna Santan? Siya ang imong Reyna nga gidagit sa daotang bruha. Kinsa ka? Ayaw paghingi nako. Pamatia lang akong isulti. Reyna Santan angan sa imong Reyna. Reyna Santan. Oo, Reyna Santan. Nakatuog siya sud sa taas nga panahon. Reyna Santan. Ayaw paglingi nako. Usay. Haring Burak, ayaw pakasal niya ng babae nga nagpaingon kanimo. Pero mahal ko siya. Mahal ko si Reyna Rosa. Pero musulti ka kana kung mahal mo si Reyna Santan. Buhi siya. Tuwa siya uban nako. Pero Kinahanglang mahinumdum kas nangagi sa imong Reyna. O pasaylo ako nga ako ni buhaton nimo. Dugo! Pagpakaayo, mahal nga hari. May dagan gikan! Ang hari! Nagdugo ang bukton sa hari! Na, nabuhian ni Madam Bruha ang iyang tingog at tiguang! Mahal nga hari! Kinahanglan mahinayon ang atong kasal! Mahal na prinsesa! Mahal na prinsesa! Mahal na prinsesa! Ang imong tingog! Ang imong tingog! Ang imong tingog! Mahal nga hari! Samaran ka! Makasulti ka, Prinsesa Rosa. Dili! Makatug ka! Uy! Uy! Kuya, parang hari! Ay siya ninyo! Og dad-an ninyo siya sa among kwarto! Kinahanglan makakita akong kataguan. Dikay! Dali, dali! Ah, si Toto kanina as layos kurtina. To, maayo kay wa ka masundis mga sundao. Oh, abtik man ko. Ikwaktaw na ko. Makahimo na ko mga kakuyaw ni kay. Ayaw pagkabi to. May nagpaingon din eh. Dili, dili! Pwede di maayo ang tiil sa hari! Oh, bitaw! Si Elmo karon. Pinita ng bayo! Si Tatay Andoy sab karon. Ako tanaw ni kay. Ayaw. Pagdali na mo! Oh, Kinahanglang matambayan ang hari! Nakabati ka ni kay. Tingog karon sa barangan. Ipahilo na ang akong hari ni Anang Higraayan! Oh, sige, Noy! Niya, Noy! Magdungan tagutang niya sa igdaran! Eh, Up! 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 Ah! Sige, padabilin ka mo kay tambalan ko. Nahimo ang iyang syabad. Pero naunsa man ang hari nga wa naman na siya maglihok. Ako na ang bahaya niya. Unya, biyahan ka na namo. Lakaw, Elmo. Susiha ang gigukod sa mga tao. Murag nakaila ko sa iyang bayhon. Dakpa ninyo siya, Elmo. Oh, madam. Andoy, tabangi ko sa pag-atiman sa hari. Oh, madam. Eh, Ay, madam. Kisagpa magukuni mo. Unsay, madam! Oh, ay, mahal nga Prinsesa Rosa di ay. Ay, pasaylo ako. Sige, pahayangan na ang akong hari. Aron akong makita ang iyang syamad. Hoy, kamo niya! Dinakpan man ninyo ang misama sa hari! Ah, kinahanglan madakpan siya ah! O sige, pagkatag-katag ka mo sa pagpangita niya! Liyok ko! Sige! Pagkatag mo! Kinsa man ka misamad sa hari. Wa na mi makabantay tungod sa taong nakasuod nga baho kayo. Kinahanglan madakpan siya. Kung kinsa man siya nga mibabag sa kasal sa hari. To, pagdali. Doon na lang tas kwarto sa mahal nga hari. Yan na bitaw ta. Kinahanglan matambalan ko siya. O mapakigsultihan pag usabahin si ang Reyna. Wa siya siyang kaugalingon to. Danag na di ang unahon na sa hari. Mura siya na ulipon sa gahom sa kalimot. Mo ba ni kay? Oh, uy, Naa sila sa sudan ng kwartong ha. tingog ka tos bruha. Husto ka. Klaro nilang kaayo nga siya ang nag-ulipon sa hari. Niya nataspultahan sa kwarto sa hari. Oh, maliili ramang sud kay kurtina ramang gitabil. Ako nang lilion. Tago lang sa kilid. Sige. Ikay bahala. Ari na ko dire. Unsa man karong baho kaayo. Ay, ay. To, tago nitong dapita pagdali. Ah, oo. Oh. Nawa raman sab ang baho-baho kayong anghit, madam. Unsa man kaha kini siya sa mananap ang nagasuod sa palasyo. Eh, murag kwaknit, madam. Palimpyuhi og mga adlaw ang palasyo, Andoy. Si tatay gid ang bruha ang naa sa sud. Oh. Oh. Si tatay Andoy gid kana. Kauban ang mga saunon sa hari. Og nagatiman siya sa samad ni Haring Burak. Hain man kaha ang bruha nga bakukang. Law-law ang samad sa hari. Oh. Kanang gwapa kayong babae. Ang iyang tingog. Tingog sa bruha nga si Bakukang. Tinuod ka ning ako nakita. Gwapa gid kaayo siya. Ay, makalakot sa kong baho da. Mublabog yun kung makaisimot sila nako. Ay, kaning kaanghit ako, pertig yung laing nagbaho yun. Saan magani, no? Mali ko baga kong alkohol, no? Pero, wa mas tiri alkohol ni kalibutan, na. Pagkatag ka mo! Pangita ang midungdam sa hari o ang lalaki nga baho! Nagiahat na. Tibang kong nang kinabuhi, ah. Matultul lang gyud nila tungod kay baho magay ko. Asa nung kong tago ini? Nahinanok na siya. Ay, gibutangan rin mo og lana ang samad sa hari, madam. Mao ka na ang makapaalim sa iyang samad. Unya, unsa may mahitabo karon? Dili na manayon ang inyong kasal. Mahinayon kini. Sige. Pangangaha ang hari. Kay punan ko ang lumaing nga iyang nainom. Ha? Kinahanglang makalimot na siya sa tanang tao nga miagi sa iyang kinabuhi. Gawas ka natong tulo. Ay, mahimo day na. Hubgon ko siya ni ining hinimo kong lumay. Oh, sige. Hubga na lang siya. Kilumay gid ay sa bruha ang hari. Pero, unsa man klasiha sa gahom ang naa sa bruha, nga nahimo man siyang batanon o gwapa kaayo. Tabang! Oh, unsa man to? Si Toto man ang nangayog tabang. Naunsa man ka siya? Dili mahitabong masayop ko. Tingog gyud ni Toto ang nangayog pakitabang. Naunsa man ka siya? Susiha ko noon siya po sa gawas anoy. Oh, dili ko makalihok. Kay mogawas si Tatay Andoy. Asa buhi, ha? Buhi ko, buhi ko! Oh, kayo ning banana pala. Mura isang tao. Pero di man sa tao. Buhi, ah. Buhi lang ko. Aron di mo magmahay? Oh! Ay, unsa mo kay mo? Kusog nung dag panapat eh. Nabayo na ka? Ha? Kusog mo kay kam nagpa? Ay, ay, Ta, patihan lang ko. kinsa man kang mananapa ka. Kita na na. Nganong nakaila man ka sa kungan? Ha? Ha? Tuto taon ko ilmo! Oh, To! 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 To ng babar mo. Usa? Apo kong laigi, ha? Suod ko sa kasing-kasing ni Nikay. Kalimot ka na ko! Ikaw nito? Uy, nganong mura naman nag-iro ay mong naong? Ikaw. Ha? Pakang ko kwagnit. Ikaw eh. Di ka pakang kwagnit. Di kami nga di. Oh. Nga ikaw. Nganong usab ng dagway mo, gwapong ka, ha? Oh, kinsa pa man day? Ako ni oy, si Ilmo, ha? Ang gingadla ni mo gripis. Kiripis bitaw ka sa kong kalibutan. Gini, ay! Gago gi ka. Kaya! Ha? Kuyapan ka lagi. Dali. Pisohon nato ni siya sa prisuhan sa mga mananap. Ha! Dili magkitugikan ang tingog ni Toto. Pero wa naman siya din eh. Hain na magkasuto. Kalit man siyang nahilom. Ikay, ikaw na. Oh, Tay Andoy! Shh! Ayaw pagsaba, Tay Andoy, ha? Nganong niya ka? Tay, dili mahimo nga madayon ang kasal sa hari ug sa barangantay. Naibaw ka na bahin kang Madam Bakukang. O, Tay, nakita ko kamusod sa kwarto sa hari. Ang gwapang babae. Ang iyang tingog. Tingog sa tiguang. Siya ang barangan, dili ba, Tay? Unyag siya, usa may problema nimo, ha, Nikay? Tay, dako kini problema, ha? Tungod kay, dili mahimo nga magpakasal sa lain ng hari. O nganong dili man? Tay, o, sinahitabo sa bruha. Ang anong gwapa naman kaayo siya. May gahom siya. Mao ka na ang nakapausab sa dragan sa akong kinabuhi, Nikay. Tay, magpakadautan ka gyud ay. Gikinahanglan lang nga mopili ko og grupo nga akong dapigan, Nikay. Og si Madam Bakukang ang akong gipili. Busa, dili ka na makalingkawas. Dili masab ka nako anak ba? Way mawa nako kung siya ang akong pilion. Pero Tay, kitang nagkauban na hangtod ang bidako ko. Ay, ayaw lang kong dramahe pa. Padakop lang sa bagong reyna nining maong palasyo. Wa pa sila makasalog ang hari. Wa pa siya katungod nga mohaw dinhi sa palasyo, Tay. Ay, dili na lagi nimo kapugngan si Reyna Rosa. Mao na kana si Madam karon, si Reyna Rosa. O siya nga ako reyna. Mga sundao! Dakpan ninyo ang misamad sa hari! Niya siya din napita! Eh, dalihan ninyo! Hilom, Tay! Hilom! Wa ka gyud pagbati nako, bisan gamay na lang. Tay Andoy, salamat lang sa pagpadako nimo nako. Digay! Balik ni! Digay! Uy, Adoy! Oh, kung sino tabo din eh? Nganong nakahisgot ka man sa nga ni Nikay, ha? Ilmo, si Nikay, siya ang bibabag sa kasal sa hari og ni Madam Bakukang. Usa! Hain man siya paingon! Kinahanglan madumduman ko ang ilang gibutangan ni Toto. Nabulabog ng among pag-anhi. Mubiya na kami ining dapita. Oh, perlas na gamhanan. Sunuga ang mga kurtina. Ay, di to! Mubiya na ko ining bahinas palasyo. Pagka ninyo! Pagka ninyo nagdilaan ng mga kurtina! Way ayo na akong pagkaliding man. Ay. Pirmi man ko masangko sa prisuhan. Niya pagod prisuhan sa mga mananap. Mananap kini kog naong eh. Magumpa mo sa nakong dong gininga kong kalaki, oy. Tep, tep, tep! Ay, ay, ay! Magausa ko dyan, ay! Ay! Magausa ko dyan, ay! Ay, goy, goy, goy. Nga nga lalit kang Rika, ayaw, ayaw, kasukong. Nagsabasaba ko. Dilim ko priyas ninyo nga unggoy mo. Taw-taon ko, taw-taon ko. Saba, sige. Naimo lang kong paknit, pero taon-taon ko, taw-taw-taon ko. Maluhi taon ka. Ay, pagkausa ko ninyo din eh. Ay! Ay, tani. Uy, imo nga, imo. Imo! Ha? Bao agi nimo. Ay, ginarte mo eh. Bigi gwapo naman ka. Ginasilas na ka. Hindi mo ka na pausa sa mong naong kay padto-kadto. Pausa sa ko. Hain si Nikay. Oh. Ha? Naibaw ko nga niya dinis Nikay. Busa sultihin na lang ko kung hain siya. Gwapo man ka. Kabugo lang. Ha? Ano ako ang pangutanong kung hain ni Nikay ha? Nagkabuwag-buwag mi. Mitago ko ka. Mitago siya sa giya. Sa man taon ko eh. Hilom. Anong gusto mo niyong babagan ang kasal sa akin? Ha? Kay ganalas ni kay! Magbuhat! Sultis ni Doon, Garson! Anong di man mo gusto nga mahinayon ang kasal ni Madam Bakukang o Haring Burak? Lo, ang barangan ko dito mo... Ang barangan ko dito mapakasla na tong hari no kung wa pa masanta ni Nikay. Malasa sa hari sa. Ayaw kong lipat-lipata, ha? Sultiin ako. Kung anong babagan ni Nikay ang kasal. Si Nikay ang pangutanay! No! Ay! Sawan. Gusto ko naman na espada ni mo. Patay na si Nikag tao. Oh, patay ko ni mo. Sulti na kung nganong ni Anhimos Palasyo. Ha? Sulti! Ang sunod nga duslak ni ning ako espada. Anha na gitumong si mo kasing-kasing toto. Ha? Unsa man? Matay naman ko. Aw, mamatay gyud ka. Ni ay. Iwasan ta na lang ka, ha? Ayaw! Oh! Nikay, ay, pagtuunan ng tawa na. Siya si Elmo. Aray, kidungga pagig ko niya. Ayaw usaa si Toto Elmo. Ay, Bito o ka nga ako si Elmo? Bisan lahi ng imong naong. Pero wa gihapon mausab ang imong tingog ug batasan, Elmo. Ikaw gyud si Elmo. Ayaw kay niya ka na ni Kay. Anong gibabagan mo man ang kasal sa hari o ni Madam Bakukang? Ha? Ayaw pasakit si Toto unsa ka? Nakaduot na ang tumoy sa kong espada sa iyang dughan ni Kay. No? O kung mulihok ni siya, ako ning iduso aron mamatay siya. To, ayaw paglihok. Karon, sultis tinuod. Kung nganong mi Anhimos Palasyo, Gusto lang namong tabangan ang hari. Nga dili makasal sa mini nga prinsesa. Ayaw pamakak! Naibaw ko nga mas bugat pang rason kung nganong ni amo karon. Sulti na slod! Tungod kang Reyna Santan. Nganong nagisgot kaniya ng Reyna Santan? Tungod kay naana mo ang Reyna. Kauban na mo siya. Og dili siya mosugot nga may laing Reyna kining iyang gingharian. Oh. Mao ba? Ha! Nakuha na dahil ninyo ang Reyna sa among gibutangan niya? Elmo, niya ka na sa laing kalibutan. Ayaw na magpakadautan. Mao ba? Pero maayo tingali nga mamatay na lang ni Toto. Ha? Ayaw! Ay, Ayaw! Ay, sakit na kayo ang tumoy sa espada sa ripis. Ah! Sige ka nga na kong ripis buwang. Ripis bitaw ka. Hilam, ha? Ay. Elmo, usa ka! Kung di ka gusto nga iduot na ko ang espada sa duga ni Toto, ni Kai. Im na ni. Kini. Im na ni. Ha? Ayaw! Ayaw ka nag-im na ni Kay! Ayaw yun na! Pagpili ni Kai. Muinom ka ining niya sa gamayng garapa. O mamatay ni si Toto. Pagpili! Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. Og salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.